Basta bisdak ato ni rason nga mo abroad ang Pilipino, why may trabaho, why asenso, o di ka manglangyaw, mura kag kabaw, batugag langaw, ang kalimutan, o kung wa kay saktong trabaho, wa kay asenso, so why kining mag-OFW, ug aron nimong masayran ang kamatuoran ning kinabuhing hilabihan kapait. Simple kong pangandoy sa kong pamilya, magkahiusag na ay kwarta, apan kinahanglan, sacrifice kadaan, aron makabot taang tanan, o kung wa kay saktong trabaho, wa kay asenso, sulay kining mag-OFW, ug aron nimong masayran ang kamatuoran ning kinabuhing hilabihan kapait. Oh, kinabuhing hilabihan, na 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 na, kinabuhing hilabihan kapait. Ug sa unang pagsulay napakyas ka, ayaw ka, bala ka, may panahon ka pa, yeah. O kaya hunong sa pagsulay, hantod mo maabot, kung Ginoo na'y magut. Sa pag-ampo ayaw kalimot, o kung wa kay saktong trabaho, wa kay asenso, so why kining mag-OFW, ug aron nimong masayran ang kamaturan ning kinabuhing hilabihan kapait. Kinabuhing hilabihan kapait. Mahibok fam, misses you.